Maayong adlaw kaninyong tanan, sama sa gihapon. Dako ang akong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako magtuon sa pulong sa Ginoo. Kay walay laing flashlight karon sa kalibutan, kundili ang pulong lang sa Ginoo nga gikan sa ato sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. So, daghang salamat sa mga tawo usab nga mitabang aron nga kita makatuon sa iyang pulong. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan nga nagpadala ni Jesus dinhi sa kalibutan, sa ngalan sa Anak nga maoy nagpakamatay sa among mga sala, o sa ngalan sa Espiritu Santo nga maoy musulod sa among kasing-kasing, nga maoy mag-awhag nga among pasudlon, nga atong pasudlon ang atong Ginoong Hesukristo. Ginoo, daghang salamat karon nga kami gihapon makatuon. Daghang salamat sa mga tawo nga naminaw. Hinaot punta nga imo kaming hatagan og dalunggan nga makadungog, kasing-kasing nga mapainobsanon, nga dawaton ang imong pulong. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ang Espiritu Santo nga mo'y mutabang kanamo. Hinaot punta nga makita namo ang imong power nga maka-change sa among kinabuhi. Pasalon mo kami sa among mga sala, kay daghan kayo ang among mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, very interesting kaayo ang atong leksyon. Sa Kapitulo 12 sa sinulat ni Mateo. So, mag-review kita og kadali dito sa atong ginatun-an. Guys, naanabo mo sa Matthew chapter 12, Kapitulo 12, sinulat ni Mateo. Dito atong natunan sa pipila ka versikulo nga ang dakong pangutana, ang question may tungod sa adlawng igpapahulay. Sa ilang paglantaw niini Shabbat or Sabado or adlawng igpapahulay. Kadaghanan kanato karon mo adto kita sa simbahan sa Domingo, ang uban ay jutay nga Sabado. So unsa may atong himuon ni ining adlawng ipapahulay? So mao ni gi-explicar sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man di ay sa adlawng ipapahulay? Maglingkod lang ba ta? Matulog lang ba? Para walay nobody moves, walay injury, mao nay ubang magsulti. So unsa man wala ba tay buhaton? So mao ni dako kaayong topic nga si Jesus gusto nilang patyon tungod sa gibuhat ni Jesus. Unsa may gibuhat ni Jesus? Dinay usa ka adlaw ipapahulay Sabado nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an gigutom og nagkaon sila og kanang trigo. O nakita man sila sa kini illegal ni. Dili dako kay ning sala ang ilang gihimo sa adlaw nga Sabado. Ang mga teachers sa balaod nila, mga Pharisee, miingon nga Hesus, ang imong mga tinunan nagsupak sa kabubuton ni Moises. Nagtrabaho sila, naglakaw sila sa adlaw nga Sabado. Ang uban gani kung makita nga kuha ka og sugnod naa sa Biblia, patyon ka. May gisugo ni Moises. So unsa may gisulti ni Jesus nga wow, ka-stricto ka ini. Ingon si Jesus, ako ang tag-iya sa balaod. Ingon si Jesus, o unsa may inyong himuon? Kung nahulog ang inyong karabaw or for example, ang inyong mga kanding karniro sa adlong Sabado nahulog sa atabay, imo bang unsa may inyong himuon? Ang inyong himuon nga kuhaon yun na. Dili paaboton og sa sunod adlaw. How much more ang usa ka tawo na kung kinahanglang tabangan ang tao bisag unsang adlaw, bisan og adlawng papahulay, atong tabangan sila. So miingon siya, mas maayo pa
nga mas maayo pa nga kita maluluyon kaysa mga activities nato sa simbahan. Og dinhi usab kining mahitungod sa adlaw nga igpapahulay, controversial ni kaayo pod. Kay sa panahon ni San Pablo, nila ni San Pedro, wala na si Jesus. Kadaghanan sa mga tao nga misunod ni Jesus mao ang mga hintil, mao mga pagano. Jutay na lang kayo mga Hudiyo ang misunod. So dako kayong problema kay ang naay mga grupo sa mga Hudiyo, mga Kristiyanos nga gusto gyud nila nga kung ikaw mosunod ni Jesus, kinahanglan magpatuli ka. Kinahanglan dili ka muka og baboy. Kinahanglan musimba kag Sabado, kinahanglan mahimo silang Hudiyo, mabuti pasabot. Hudiyo, and then mahimo na silang Kristiyano sumusunod. So mao na problema kay daghan man kayo. Daghan ang Kristiyanos dito sa ubos sa Turkey, sa Antioch nga dili mga Hudiyo. So dako kay meeting nila sa Acts chapter 15. Dito naglantugi sila si San Pablo ang igsuon ni Jesus. Naglantugi sila paghuman og pila siguro ka adlaw silang naglantugi, miingon sila nga kinahanglan kining mga tawhana dili nato sila kining mga tawhana kinahanglan dili sila mosunod sa atong mga balaod. Miingon sila ang giingon nila mao ni desisyon sa Acts chapter 15 sa dakong conference, mao pinakaunang konferensya sa mga Kristohanon. Miingon sila kini ang conclusion, dili nato sila hasol-hasulon sa mga balaod ni Moises. Ang mga hintil nga midawat sa Ginoo dili nato hasulon. Miingon si San Pedro, bisag kita gani wala kita makasunod. So dili nato hasol-hasulon. Dili lang sila mukaon og mga pagkaon nga gihatag didto sa mga ang offering didto sa mga Diyos-Diyos. Di nila kanon. O wala gid sila moingon nga kinahanglan magkuhan sila sa Sabado. Wala. So kita karon ang importante nga sa adong papahulay kung naay talabangon atong tabangan. Mituo ako nga ang pagsimba dili lang Domingo, kundi sa tanang adlaw ang akong kinabuhi mo'y pagsimba sa Ginoo. So og si Jesus miingon sa versikulo 8, kay ang anak sa tao, si Jesus, miingon siya ang magbuot sa angay buhaton sa adlaw igpapahulay. Buti pasabot kamong mga Hudiyo, kamong mga teachers sa law, kamong mga Pariseo, Sadduceos, wala mo'y katungod, miingon si Jesus, kay ako ang magbuot, dili sila, dili ang tradisyon, dili ang oral law. O dito usab atong nahibaw-an ang may tungod sa ang anak sa tawo, atong gi-explicar kay si Jesus 72 times, 72 ka beses nga miingon siya nga siya ang anak sa tawo. Dako kayo ning claim sa atong Ginoong Jesucristo. O gikan kini sa atong gitun-an, gikan kini sa libro ni Daniel chapter 7. Dito sa Daniel chapter 7, ang Ginoong Amahan gihatagan ang anak sa tao, si Jesus, o nga ang tanang katawhan mag-alagad kaniya. Number 2, walay katapusan ang iyang gahom. Ang gahom ni Jesus. Number 3, ang iyang gingharian dili madaot, dili malumpag ang iyang gingharian. Mao na ang gikan ni Daniel. Mao na gi-claim sa atong Ginoong Jesucristo nga siya na. So, and then ato usab mga gitun-an nga dinay tawo nga may problema sa kamot, iyang giayo o pagkahuman, iyang giayo
And then kay giayo man niya sa adlong Sabado, sa adlong ipapahulay, ang mga religious leaders, ang mga pulis nila miingon nga kinahanglan mamatay si Jesus. Naglaraw sila, nagplano. Dinhi atong mabasa ni Jesus ang ilang plano. Bisag wala isulti, mahibaw-an ni Jesus. Si Jesus, kumpletong tao, kumpleto siyang Ginoo, sa dinhi siya sa kalibutan. And then mo ato na ta sa atong leksyon karon. Kapitulo 12, versikulo 15. Ang title na ining paragraph, ang piniling sulugoon sa Dios. Si Jesus ang gipili nga sulugoon sa Ginoo, nga giani na dinhi aron nga ang plano nga luwason kita, ikaw ako, sa atong mga sala, gipadala si Jesus aron nga magpakamatay dito sa Kalbaryo. So, magsugod kita sa versikulo 15. Nakamatngon si Jesus may tungod sa laraw sa plano batok kaniya. Busa mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton. O gidid-an niya sila pagpanugilon may tungod kaniya. Ayaw gisulti nga akong ayaw gisulti kining nahitabo, kining mga giayo nako, kining mga milagro. Versikulo 17, nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propetang Isaiah. So kining tanan, ang kining kinabuhi ni Jesus, kining pag-ani niya dinhi, naana na sa gisulat na ni propeta Isaiah mga 500 or 600 years before the death, before the birth of Jesus. So wala pa si Jesus, 500 or 600 years, gisulti na ni Isaiah may tungod ni Jesus. Ingon siya, ang Dios nag-ingon, ania ang akong gipili nga sulugoon. Mao na si Jesus, o ang akong gihigugma o gikahimutan, gikahimutan sa Amahan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu. Og isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan, dili siya makipaglalis o musinggit, o maghimog masaba o pakigpulong sa mga kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nakaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya, ang justice. O siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Wow, ang atong Ginoong Jesucristo maoy paglaom sa tanang katawhan. Hope, pag-asa. Kung galisod kita karon sa atong kinabuhi, adunay paglaom kita. Dili dinhi siguro sa kalibutan, pero sa sunod nga kalibutan, adunay kitay paglaom. Dili tanan failure, kundili adunay kitay pag-asa, adunay paglaom ang mga tawo nga mosunod sa atong Ginoong Jesucristo. Si Jesus o si Beelzebul, mao na title nining paragraph karon. Gikumparar si Jesus o si Beelzebul. Si Beelzebul, kini siya ang ginoo sa mga pagano, pero ginoo siya sa langaw, Beelzebul, gikan sa Baal. Kini siya ang mga hari sa mga ni Satanas. Kaya ubang mga religious leaders, ang mga leader miingon man nga, kanang si Jesus, ang power niya, ang gahom, gikan na ni Satanas. Mo'y gi-accuse si Jesus. Basahon na tong versikulo 22. Unya, may pipila ka tawo nga midala ngadto kang Jesus ug usa ka tawong giyawaan nga maoy hinungdan sa iyang pagkabuta o pagkaamang. Giayo ni Jesus ang tawo, busan nakasulti na siya ug nakakita. So, muna'y milagro. Versikulo 23, natingala ang mga tawo ug nangutana sila, siya ba kaha ang anak ni David? Unsa may buti pasabot nila? Silang tanan didto nahibalo
nga ang Misaya, ang manluluwas, gikan sa lineage, gikan sa kagikanan ni Haring David. So mao ilang nahibalo sila nga gikan ni Haring David ang manluluwas. So kini sila nagduda, maubay siguro ni. Karong panahon na daghang usab mga taong magduda nga si Jesus Ginoo. Mingon sila tao lang na sila. So dili ni karaan ikaw ako gaduda bata nga si Jesus ang manluluwas sa atong kinabuhi. Verse 24, sa pagkadungog niini sa mga Pariseo, kini sila mga kontrabida sa kinabuhi ni Jesus sa 2,000 years ago. Miingon sila, nakapagula siya mga yawa, kay yawa man sab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul maumay naghatag kaniya gahom. So nagtukod-tukod sila og istorya nga ang gahom ni Jesus gikan ni Beelzebul. Nga ang pangulo nga gihatagan si Jesus og gahom. Murag katawanan ni. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna. So remember, si Jesus ang gihuna-huna sa mga tao, kahibalo siya. Mao ni usa ka kwalidad sa usa ka Ginoo nga mabasa niya ang huna-huna sa usa ka tawo. Kay siya may nagbuhat. 25, nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila. Ang nasod nga magkabahin-bahin o mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. O ang nagkabahin-bahin nga lungsod o panimalay dili mo tunhay. Buti pasabot niya nga kung ang pamilya sa mga yawa, kung mag-away sila, dili nimo dugay. Kung inyong paglantaw nako nga ako ang gahom nako gikan sa yawa, nganong ako mang awayo ng yawa? Kung yawa ako. Yun siya magkabahin-bahin. So it doesn't make any sense. Ang inyong logic hindi problema kayo. Mingon usab siya, busa ko ng usa ka pundok sa gingharian ni Satanas makipag-away sa laing pundok nga iya ra gihapon ni Satanas. Nagpasabot kini nga nagkabahin-bahin kini. Unya unsaon man paglungtad niini. Versikulo 27, matud ninyo, nakapagula ako mga yawa kay si Beelzebul naghatag kanako sa gahom. Kung mao kana, kinsa may naghatag og gahom sa inyong mga sumusunod aron pagpagula kanila. So di na po yung mga Hudiyo nga makapagula og exorcism nga kung ang usa ka tawo giyawaan makapugula min siya. So hay man gikan ang power nila. Ang inyong mga sumusunod mao ang nagmatuod nga kamo nasayop pagayo. Min siya kanang inyong gichismis maitungod nako sayop kaayo na. Ang akong power dili gikan ni Satanas. 28, dili si Satanas kundili ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako og gahom sa pagpangulag mga yawa o nagpaila kini nga miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. So, ngayon siya gikan sa Espiritu sa Dios nga aduna siya gahom nga makuha ang yawa sa usa ka tawo. Ngayon siya kini usa ka ilhanan nga ang gingharian sa ni Jesus, ang gingharian sa Dios naa naron dinhi. Ang gingharian sa Dios, ang buot, ang simpleng pagkasulti, miingon nga, kung si Jesus ang naghari sa imong kasing-kasing, parte ka sa gingharian sa Ginoo. Versikulo 29, minsan, walay makalungkab sa balay sa usa ka tawong kusgan o makakawat sa iyang kabtangan kundili una niya gapuson o ang maong tawo. Kung mahimo na niya kini, ana pa siya makakuha sa mga kabtangan. Verse 30, mingon si Jesus, ang dili dapig kanako, batok
kanako. O ang dili mo tabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. So ang giingon is adunay idiomatic expression sa mga puti. Dire sa Canada, sa USA, possibly dito sa Australia or dito sa England nga ang usa ka tawo naa sa fensa. You are in the fence. Buti pasabot, wala kay gitabangan. Nasa tunga lang ka. Wala ka diri sa usa, wala ka diri sa usang silingan. Pero miingon si Jesus dinhi, ang dili dapig kanako. Miingon si Jesus, dapig gyud ka kanako. Kung dili kontra ka kanako. Walay nagatindog sa fensa. Mao nay buti pasabot sa atong Ginoong Jesucristo. Naiuban karon miingon nga dili man lang si Jesus ang dalan sa langit, samahan. Ang tanang relihiyon makaadto dito sa langit bisag kinsa. Apan si Jesus miingon diri, ang dili dapig kanako kung dili ka ni Jesucristo, bato ka kaniya. Walay mo tindog sa taas sa fensa. Walay makaingon nga diri ko o wala ko kay balog unsay akong himuon ani. Kay murag eksakto sila. Mingon si Jesus, kung dili ka kanako, bato ka kanako. 31, tungod niini, sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo. Sa bisan unsang sala nila o sa bisan unsang sulti nila nga dautan, sa mapasaylo. Apan naay dili mapasaylo. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Unsa may ipasabot ni Jesus? Abi na akong nagpakamatay siya sa tanan mapasaylo sa tanang sala. Mapasaylo, miingon si Jesus, ang tanan, ang dugo niya makalimpyo. Apan miingon siya diri kini kila maantigon nato ni. Min siya, ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon og bisan kanusa. Seryoso ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Kini mga tawhana, iyang gisultian kini response ni sa mga Hudiyo, sa mga teachers sa law, sa mga nag-criticize niya, katong mga leaders sa mga relihiyon nila. Mao ni ang response nga naadunay mga butang nga dili mapasaylo sa Ginoo. Ingon siya kung magsulti batok sa espiritu, unsay buti pasabot ni Jesus nga dili day mapasaylo. Adunay mga tao nga gahi ang kasing-kasing. Dili nila abrihan, dili nila dawaton ang pagpasaylo ni Jesus. Kini mga tawhana dili mapasaylo sa ilang masala. Unsa man day trabaho sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo siya ang magtuktok sa atong tagsa kakasing-kasing aron nga ablihan nato ang kasing-kasing. Siya ang magtuktok. Siya ang mura siya flashlight nga iyang ipakita si Jesus kanato. Siya ang nagtuktok aron nga pasudlon nato si Jesus sa atong kasing-kasing. Karon kung dili kita motuo sa Espiritu Santo, kung gahi daghang mga tao nga nakabasa na sa Bible, apan wala gihapoy epekto sa ilang kasing-kasing. Adunay mga taong ingonan, anaay daghang mga taong moabri sa ilang kasing-kasing. Apan adunay mga tao nga bisan pa mukatawa lang sila nga dili na tinuod. Nagtuktok ang Espiritu Santo sa ilang kasing-kasing. Apan sirado ang ilang kasing-kasing. Mao ni mga tao nga dili mapasaylo, mo'y sulti ni Jesus.
nga dili sila mapasaylo tungod kay dili abri ang ilang kasing-kasing. Versikulo 33, ang punuan maila siyang bunga. So, punuan, bunga. Kinsa may mga punuan sa panahon ni Jesus? Ang punuan kini mga religious leaders, kini mga Fariseo, kini mga leadership sa mga Hudiyo, sila ay mga punuan. Pero unsa may ilang bunga? 33. Kinahanglang ang walay sakit ang punuan aron mamunga. Kinig maayong bunga. Insya. Kung naay sakit ang mangga, for example, or bisag unsang fruit trees, kung naay sakit, dili gyud maayo ang bunga. Dili maayo ang bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyang mga bunga. So kinsa may mga punuan, kinsa may buti pasabot ni Jesus niini. Ang buti pasabot niya ang mga pangulo sa ilang relihiyon. Ang bunga nila dili maayo. Kining mga tawhana mura ni sila og kuan. Ang paglantaw sa ilang kaugalingon sa ilang panahon, sila ang nasa taas. Sila ang sikat sa ilang panahon. Ubos ang ilang paglantaw sa mga tao. Muna yung religious elite nga ubang tao walay bili nila. So, ang ilang punuan, sila ang punuan, dili maayo. Versikulo 34. Mingon si Jesus, mga bitin. Wow, strong kaayo ang gisulti ni Jesus. Kamo mga religious leaders, kamo mga pangulo karon sa relihiyon nato, mga bitin kamo. Unsaon man ninyo pagsulti sa maayong butang nga dautan man kamo. Anyong kasing-kasing dautan. Kay mingon siya, kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mauusab ang isulti sa baba. So, dinhi atong makita ang prinsipyo nga atong Ginoong Hesukristo murag dili kayo concern sa unsay atong naabot sa atong kinabuhi. Dili siya kaayo concern nga ikaw Master of Arts, na kay doctorate, na kay daghang kwarta, dakong imong balay, US dollars ang imong income or unsa pa na. Concern atong Ginoong Hesukristo sa kasing-kasing sa tao. Usay kita, ikaw ako sa mulang taw-taso sa katao, wow, mayo ang sinina, mayong sapatos, dako ang iyang balay, edukado. Usay dili nato tanawon ang kasing-kasing sa tao. Kinsa man na siya. Ang atong Ginoong Hesukristo, concern siya sa kasing-kasing, sa sulod, dili sa guwa. Yung gani sa utro na akong 34, mga bitin, mga kobra. Unsaon man ninyo pagsulti mga maayong butang nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mauusab ang isulti sa baba. 35, ang maayong tao magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga anaa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, si Jesus mituo og nagtudlo nga adunay paghukom. Usay mo lantaw kita sa ubang mga tao. Kana sila mga kurap, pero nadato man. Kurap pa na sila, dili maayo. Pero dinhi adunay paghukom. So don't worry nga kana sila mga kurap o unsa ilang gihimo sa paglantaw nato maayo, apan naay dako kayong hukom. Adunay dako kayong justice, adunay adlaw. Yung siya, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay
sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kaya ang inyong mga pulong mausab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamo sad-an ba o dili. So, pagkumanan sa versikulo 38, kining mga religious leaders, kining mga think tank sa mga Hudiyo, gusto og milagro. Tinuod ba gyud ka nga Ginoo? Tinuod ba gyud ka nga ikaw ang Misaya? Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod o mga Parisiyo, miingon. Magtutudlo, mingon sila, Jesus, pakita kami milagro. Kung tinuod ba gyud ka nga ikaw ang manluluwas, ikaw ang Misaya nga among gipaabot sa pipila ka libo ka tuig. Ikaw ba gyud na maghatag ka og milagro? Daka namang milagro ilang nakita. Siguro maingin sila mulupad ka din ha, or maghimo kag tao. Apan mitubag si Jesus sa versikulo 39. Minsan pagkadautan gayod sa mga tao karon, minsan karong mga kanang generation nila sa panahon ni Jesus, minsan pagkadautan. Wala nay pagtuo sa Dios. Nangayo ka mog milagro kanako? Dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo maura ang kahibulungang nga nahitabo kang Jonas or kang Hunas nga propeta. Unsa may buti pasabot ni Jesus. Sa bata pa ko, pasayloa lang ko nga akong nga sa bata pa ko mao nay favorito nako nga istorya sa Bible. Nga si Hunas gisugo sa Ginoo nga moadto sa Nineveh. Ang mga tao sa Nineveh, mga pagano, gusto sa Ginoo, Jonas, moadto ka dito. Magmensahe ka, magsermon ka, mga sila pasaylo sila mga sala. Si Jonas nasuko gid sa gusto ni ng mga tao na. Minsan dili ko. Wala siya moadto. Misakay siya glaing barko. Gihatagan sa Ginoo dako kayong unos bagyo og si Jonas gihulog. Gikaon siya sa dako kayong isda. So dito siya sa tiyan sa isda 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Pagkahuman gibulhot siya dito sa Nineveh, sa lugar pod nga gisugo siya sa Ginoo. Dito reluctant, murag dili gi siya gustong magsermon, pero gasermon gyapon siya. Ang mga tao naghinulsol man. Nasuko siya. Nganon naghinulsol sila. Kaya gusto niya nga kini sila maimperno, nga kini sila sunugon sa Ginoo. These guys are very bad. Reluctant siya nga mensahero. So, mao to'y giingon ni Jesus nga si Hunas aton miingon si Jesus versikulo 40. Sama nga si Hunas 3 ka adlaw ug 3 ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat. 3 usab ka adlaw ug 3 ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. So, number 1, so si Jesus mituo sa istorya sa kinabuhi ni Hunas. Daghang mga tao nga dili motuo kay miingon nga naabay tao nga mabuhi nga gikaon 3 ka adlaw, 3 ka gabi pagkatapos nabuhi. Daghang mga taong dili motuo ingon ana. Miingon si Jesus, mao nay milagro nga akong ipakita lang ninyo. Ang buti pasabot niya nga siya mamatay, ilubong na sa yuta, pagkang mabanhaw siya. Maunay milagro nga akong ipakita ninyo. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineveh mamangon og mosudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas ni Jonas. Naghinulsol sila. O hibaluin nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang buti pasabot katong mga tao nga nakadungog sa wali ni Hunas naghinulsol. Kamo dinhi nakadungog mo
walay paghinulsol. Napuno lang mo sa inyong pagkarelihiyon. Kaya siya dinhi na adina o hibaluy nga dinhi ani ay labaw pa kang hunas. Kinsa man ang giingon ni Jesus. Nga sa atubangan ninyo karon naa pay labaw ni Hunas. Versikulo 42, sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa Sheba mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siya layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulun-an ni Haring Solomon. O gibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Mingon siya aduna pay labaw pa kang Hunas. Unsa may nahitabo katong queen sa Sheba, rayna sa Sheba, nadungog niya nga maalamon kaayo si Haring Solomon. So naglakaw siya layo kaayo kauban ang iyang mga trono para maminaw ni Solomon. Mingon siya, hibalay ninyo ani apay labaw pa kang Solomon. Kadto sila milakaw gusto para maminaw gyud. Kamo naa nako dinhi wala mo naglakaw. Aduna pay labaw pa kang Solomon. Buti pasabot nga mas labaw pa siya nga manggialamon kaysa ni Solomon. Kamo wala mo'y paglantaw. Ang inyong kasing-kasing sirado. Bisag na ako din mingon si Jesus, ako labaw pa kay kang Haring Solomon, labaw pa kang Junas, labaw pa siya sa Sabado, sa Shabbat, labaw pa siya sa tanan. Apan kamong matawhana, wala mo'y sirado ang inyong kasing-kasing. Unsa may atong himuon karon? Unsa may atong himuon sa atong kaugalingon karon? Ato bang abrihan ang atong kasing-kasing aron pasudlon ang atong Ginoong Hesukristo? Motuo, mosalig ba kita nga siya ang manluluwas nga sa iyang gibuhat dito sa Kalbaryo mahugasan kita sa atong sala? Mutuo ba ka? Mosalig ba? Imo bang imbitahon ang atong Ginoong Hesukristo nga mosulod sa imong kasing-kasing? Gusto nako nga inyo ning tan-awon og maayo ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong karon. Daghang salamat nga ikaw lang ang dalan sa kamatuoran. Lord, tudloa kami nga gikinahanglan nga kami mapasaylo sa among mga sala. Kay kami makasasala lang. Ug ikaw lang makapasaylo namo. Walay simbahan nga makapasaylo, kundi ikaw lamang. Ginoo, hinapo ta magauban ka kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen.